Kamusta? Basig maayo na yung signal. Mag hisgot-hisgot sa kita sa mga dinalan gikan sa Biblia o samtang nagahulat-hulat sa atong mga kauban sa ilang Mario. Mag-adto kuno sila diri karon. So, basi kung ato sila hulat-hulatan sa makadali. Medyo maayo siguro karon ang signal dahil wala na sa ulan. Walay ulan ganiha, grabeng ulan. Dili ta kayo madunggan tungod sa kusog sa ulan. So mayong buntag sa usab. Ayo padayon nato ang paghisgot kay ato gusto nga hatagan og pagtagad kini usa ka suheto nga halos madamo karon sa mga katawhan nga wala gyud makahibalo niini og nalimbungan sila sa ilang mga pangulo sa mga simbahan, sa ilang mga pangulo sa simbahan nga sabagay mga higala og mga igsoon na sulti na nasulat na nga daan sa balaan ng kasulatan sa Ezekiel 22:26. Ang ilang mga saserdote, mga pare o mga leader sa simbahan na wala magsugilon og insakto sa balaan ug dili balaan, sa hugaw ug dili hugaw, ug ilang gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa adlaw Sabado, adlaw igpapahulay. So dinhi ta mosugod sa ubos mga higala. Dinhi ta mosugod sa ubos. Kining usa ka tawo nga naa diha sa akong kilid, sa dapit sa akong mic. Kaya na tawo nag-atake sa Adventista tungod sa adlaw Sabado nga didto kuno sa Bagong Langit, Bagong Duta nga nung sa langit nga dili na kuno Sabado. Dili na kuno Sabado. Siyempre dito sa langit usa ka libo ka tuig wala man tay trabaho kay kauban man ta sa Dios. Wala trabaho dito, wala kay pangwayan. Pero ang pagsimba sa Dios adlaw-adlaw pwede ka makasimba dito. Wala no gani siya. Wala man kay lapason dito kay wala may trabaho dito. Wala kay lapason kay wala kay trabaho. So sa Bagong Langit, Bagong Yuta, higala. Tapos na nga masunog ang mga makasasala. Tapos na nga masunog ang yawa. Bagong Langit, Bagong Yuta. Kay atong makita sa Biblia Isaiah 66, 22 pakadto sa 23. Naagihapon ang pagsimba. Mabalik ang pagsimba, ang pag-adlaw nga igpapahulay ang pagsimba dito. Sa adlaw nga igpapahulay magapadayon gina siya. Dili lang kay adlaw igpapahulay, adlaw-adlaw gyapon gasimba ang mga tao. Pero gihatagan diha og bili ang ikapito nga adlaw, ang adlaw nga Sabado. Mabasa gini mo na sa Katsila ang Biblia, Sabado gina siya. Sa Katsila nga Bible, Sabado gina siya imo babasa. Hinilunggot ta. Dayon ang napulo kasugo kung sa Katsila nga Biblia, higala. Ining Biblia nga akong gibutang dira sa tubangan. Catholic Bible na siya pero Spanish, English. Ang isa ka Biblia duha ka translation. Ang isa ka teksto duha ka translation, Spanish kag English. So diha ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 pakadto kapitulo 8 pakadto sa 11 kung sa 8 ni babasahon no ara dira remember to keep holy the Sabbath day. Sa English na ha. Hindi ko makita mayo kay layo kana gagmay kayo. Sige. Pero sa Katsila sa pinulungan sa Spanish, hindi ko mabasa mayo tungod sa gagmay kayong litra. Layo sa ako, layo. So dili ko mabasa kamayo pero mabasa nimo dira del día Sabado para santifico corona. Nadi araw sa 8, bersikulo 8. Ang sa English, remember to keep holy
the Sabbath day. Sa Spanish, pinulungan, ang sa babaw di ko mabasa, basta dia, ang dia lang, dia, di Sabado para Santipico. Sabado. Sakat sila, Sabado, diha, sa English, Sabat. Or Saturday. Sa 11 ang sa English the heaven and earth, the sea and all that is them, but the seventh day there is. That is why the Lord has blessed the Sabbath day and made it holy. Sa English na. Medyo gagmay lang ang literal, layo. Hindi ko kaya makita, no? Kay layo sa cellphone. Kagamit ganita og mic kay kung gaiglas na ta, pero hindi ta kaayo makakita tungod sa layo. Okay lang sa inyo, pwede niyo na mabasa dira sa inyo nga mga screen, kay pwede niyo palapit. Dira sa Spanish, Senior Hero Celio in litera Mayido liqui in Elias pero di el di septumedia. Hindi ko kabalo may magbasa sa Spanish. Descanso pero also el senior bendijo di all Sabado yelo declaro santo. Ambot ko na mo nang pagbasa mga igsoon, mga utod. Bendijo el día Sabado. So kung sa English, siguro mo na blessed the Sabbath day. That is why the Lord has blessed the Sabbath day and made it holy. Sa Spanish, siguro muna ng El Señor, per hizo el Señor, bendijo el día Sabado, yellow, declaro santo. Muna siguro sa Spanish, sa to pa, kag praktisa nato nagbasa ang Spanish para nga makabaluta. So that is why the Lord has blessed the Sabbath day and made it holy sa English. So klaro kayo, no? Sa Spanish, por eso el Señor bendijo el día Sabado. Yelo declaro santo. Klaro kayo. Klaro, ang anong pulong nga klaro mga igsoon, deklaro, kung sa ato pag ginagamit nato na nga klaro, insakto at hag. Ang Dios amo ang naghimo sang adlaw nga igpapahulay siya nga balaan. The Sabbath day and made it holy. Naghihimo sa Dios nga ang adlaw nga ikapito balaan, holy. Made it holy. Gihimo niya nga balaan. Dayon diha kung sa Spanish, el día Sabado yelo sa declaro santo. Balaan, holy. Klaro kayo, no? So sa ato pa ang adlaw nga igpapahulay, higala igsoon sa Spanish, kung sa English pwede mabutang Sabbath o Saturday, sa Spanish Sabado. Sabado, klaro kayo na siya. So iyang akong ginabasa karon mga igsoon, mga utod, ara sa Exodo Kapitulo 20, utso pakadto na siya sa 11. Exodo Kapitulo 20, utso pakadto na siya sa 11. Ang ikaapat na nga sugo sa Dios sa napulo kasugo. Klaro kayo mga higala, mga igsoon. So diha atong makita nga naman nga nahimo nga Domingo ang adlaw nga inugsimba karon.
Ngano man nga nahimo nga Domingo ang adlaw nga inugsimba karon, ngano nga ang Sabat nahimo nga na niadto sa unang nga adlaw sa semana. O ang Saturday o kun ang Sabado nganong gi balhin man sa adlaw nga Domingo kinsa ang adunay kinsa ang nagbuhat ni ana. Kinsay nagbuhat ni ana nganong nahimo man nga ang ikaupat nga sugo sa Dios ginalapas na hinuon sa kadaghanan karon ug unya ang giilis ang Domingo na hinuon nga una nga adlaw sa semana. Kinsa ang naghimo niini? So dinha sa gagmay lang kayo tod no hindi pud abi mahimo nga dako-dakoon kay magutok sa screen. Gagmay kaayo diha mabasa nato The Catholic Mirror September 23 ano na siya 1893. Sinsya lang mo kay daw hindi na ako kayo makita. 1893. So dira the Catholic Church to ours hindi ko mabasa-basahan na lang ninyo. Basta ang gibutang diha the divine mission transfer the solemnity of Saturday to Sunday. Ako na lang gimemorize kay hindi naton mabasa layo. Gagmay kayong letra. So before nga ang Protestant nagwa, ang mga Protestante nagwa, mga Sunday keeper gyapon mga Sabbath keeper, mga Sunday keeper lang gyapon nga mga Protestant. Nagwa ni sila, nagprotesta sila sa Katoliko pero nagsunod lang gihapon sila sa Roman Catholic nga amo ang nagbuhat sa adlaw nga Domingo bilang ilis sa adlaw nga Sabado. Nasa Catholic Mirror na mabasa naton sa ilapod nga doktrina Christian na makita po nato ang ilang napulo kasugo nga sa ikatulong nga sugo gibutang nila ang Domingo pista ug iglilihi. Gihinganlan nila na siya nga Lord's Day. Gihinganlan nila nga Lord's Day. Gigamit nila ang bugna o pinadayag 1 bersikulo 9. Klaro kayo no ha? So tungod niya na ang igpapahulay nga ikaupat nga sugo sa Dios nga amo ang Sabado ikapito nga adlaw giilisdan nila og una nga adlaw sa semana. Transfer by solemnity from Saturday to Sunday. From Saturday to Sunday. So ila gi-transfer ang pagkabalaan sa adlaw nga Sabado ngadto sa Domingo. So kinsa ang may buhat ni ana? Ang Roman Catholic. Ang Roman Catholic mao gani nga daghan ang mga tawo nga nagnunot ni ana. Halos tibuok kalibutan tanan nga mga Protestante ang makaluluoy kayo hunahunahon ang mga membro nga wala gyud nakahibalo. Kay naghuna-huna sila nga ang ilang pagsimba nagasunod gihapon sa pagbuot sa Ginoo nga ikapito nga adlaw. Kay ang sipyat pod ang mga pare, mga pastor sa mga Protestante nagawali pod sa ilang membro nga adlaw nga igpapahulay karon Domingo pahuway ta kay ang Dios pahuway sa ikapito nga adlaw. Mao na ila ginasulti sa ilang mga membro. So ang mga membro nagasunod nga makaluluoy nga nalimbungan sa mga limbong nga ginabuhat nila. Limbong nga ginabuhat nila. No, kay unta kung ini ato lang niya o istorya ato lang ning istorya ha. Unta kung buhaton sa mga pastor sa mga Protestante ilang itudlo sa ilang mga membro, bahala na ng mga membro kung magpabilin sila nga magsunod sa ila. Itudlo nila sa ilang mga membro nga ang Domingo una nga adlaw sa semana. Dili mao ang adlaw nga igpapahulay nga ikapito nga adlaw. Kaya nahimo na lang nga inugsimba ang Domingo tungod sa
pagpati nato nga si Kristo nabanhaw sa unang adlaw sa semana, mao na nga ang atong pagtuo. Unang Domingo na ang ato nga adlaw nga inugsimba. Domingo na ang ato nga adlaw nga inugsimba tungod kay si Kristo nabanhaw sa Domingo nga adlaw. So kana ba kanang dili iba binutbot, dili iba limbong o pamaagi, dili kay walihan nimo ang imong mga membro nga ang ikapito nga adlaw simbata kay ang Dios nagsugo nga anom ka adlaw mag-ubrata sa ikapito mo simbata, so simbata kung Domingo. So ang mga tao naghahuna-huna nga tinuod ang imong gisulti kay pastor ka. Pero ang makasusubo kay nahimo na siyang usa ka limbong sa mga tao kay nagasunod sila, nagasimba sila kung Domingo nga wala sila makahibalo nga dili di ay na mao ang ikaupat nga sugo sa Dios. Dili di ay mao ang adlaw nga inugsimba ikapito nga adlaw. Oo, ang mga rason pud sa uban nga mga pastor, bisag unsa nga adlaw basta ikapito sa ato mao na. Kung unsa ta nga adlaw musugod sa pag-ihap, ang ikapito niya na mao na ang balaan. Imo na pud nga gusto, dili pud na iya sa Ginoo. So pwede na nimo, pwede na sa imuha. Pero sa Ginoo dili na mao. Kaya ang Ginoo may naagod siya adlaw nga gihatag para nga mahimo nga inugsimba, inugpahuway sa mga katawhan sa Dios. Kanang adlaw nga gibalaan niya. Mao na ang Dios nagbuhat, ang Dios nagbuhat, gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. On the seventh day, o sa kag sa ikapito nga adlaw, ang Dios nagpahuway. The 70 the rest. That's why the Lord has blessed the Sabbath day and made it holy. Klaro kayo, no? So, klaro kayo, ang Dios nagbuhat sa unom ka adlaw, kag iyang nagpahuway siya sa ikapito. Kag iyang gibalaan, gipanalanginan, gipahulayan ang ikapito nga adlaw, iyang gibalaan, iyang gipanalanginan. So, tungod niya na, gihimo niya ang adlaw nga igpapahulay o Sabat nga balaan, and made it holy. Gihimo niya nga balaan sa katsila nga pinulungan, dihaw Sabado declaro santo. So klaro kayo nga ang Sabado santo, gibalaan santo. Sa Spanish, santo. Declaro santo. Made it holy. Klaro. Gihimo sa Dios nga balaan ang Sabado. Ikapito nga adlaw. So kung lapaso nato ang sugo sa Dios, ang ikapitong adlaw, ang ikaupat nga sugo sa Dios, lapaso nato. So ingon sa unang nga Juan 3 versikulo 4 hangtod sa 8, pagpakasala. So ang pagpakasala, paglapas sa sugo. O kung padayon kita nga magapakasala, iya kita sayawa. Wala nga makaluluoy. Makaluluoy ang mga tawo karon nga nalimbungan. Una nga nagbuhat niining maong limbong ang Roma Iglesia Katolika Romana. Naghimo silang ila-ila nga kasuguan. Giguba nila ang napulo kasugo sa Dios, giwagtang, gikuha nila ang ikaduha o giilisdan sa ikatulo. Og ang ikatulong sugo nga nabakante gibutangan nila og Domingo pista og iglilihi. Nga wala nila pag-isugilon sa tawo nga kanang Domingo pista og iglilihi, wala sa napulo kasugo sa Dios. Wala sa napulo kasugo sa Dios. Ang problema lang, mga higala, kay wala makahibalo ang mga tao. Tungod lagi kay limbong.
Gibutang nila sa ila mga simbahan at ubangan sa mga simbahan sa Roman Catholic na gibutang nila ang napulo kasugo. Napulo kasugo ilang gibutang. Pero ang nabutang sa ikatulo nga sugo, nga unta, ayaw gamita ang ngalan sa Dios sa daotang tuyo, gibutangan nila Domingo, pista og iglilihi. So ang makaluluoy ang mga tao, naghuna-huna sila nga ang napulo kasugo nga ilang nakita, napulo kasugo nga iya sa Dios. Wala sila makahibalo nga ang napulo kasugo nga ilang nakita diha sa atubangan sa mga simbahan sa Roman Catholic, piki nga kasuguan. Piki nga kasuguan, kaya ang napulo kasugo sa Dios, ilang manggipang usab-usab. O gipang usab-usab nila. Ang ikanapulo kasugo ilang gitunga gihimo nilang duha para lang nga makumpleto ang duha kasugo nga ilang giwala. Duha kasugo nga ilang giwala. Nganuman, giwala nila ang adlaw nga igpapahulay o giwala nila ang ikaduhang sugo nga ayaw kamo pagbuhat og mga larawan nga mga tinigman, mga linilok. Grabe, no? Sa ato pa, na ay mga hinungdan ang gipuli nila, may gipuli sila nga kasuguan. Nga mao na ang hinungdan nga ang mga tao nagsimba sa Domingo nga adlaw. Ang mga Protestante halos Domingo nga adlaw. Diutay lang ang dili Domingo tanan ang ilang adlaw nga inugsimba. Domingo. So nagsunod sila sa limbong sa mapintas nga mananap. So walay maluwas nga malinapason sa kasuguan. Dili ang tanan nga nagatawag Ginoo makasulod sa ginharian sa langit kun dili ang nagatuman. Higala, pamalandungi. Ang kaluwasan siguro hayog dili ni palagpat. Dili na nimo mabalik sa panahon sa pag-abot sa pagsira sa kaluwasan, dili na nimo mabalik nga imo na pod nga hinulsulan kung kay nasipyat ang imong pagpili. Dili na. Sa karon nga daan igsuon himua ang pagpili nga insakto. Piliun ba nimo ang napulo kasugo sa Roman Catholic nga imong pagatumanon o ang napulo kasugo sa Dios ang imong tumanon? Piliun ba nimo ang adlaw igpapahulay nga adlaw nga igpapahulay nga mini? Ngano adlaw nga igpapahulay nga mini? Kay dili na mao ang sabalaan nga kasulatan. Ngano man mga higala, mga igsoon, kay wala dili nimo mabasa sa Exodo kapitulo 20 8 pakadto sa o kun 3 pakadto sa 17 ang pista Domingo, pista og iglilihi. Wala nimo, dili nimo na makita. Dili nimo na makita higala. So asa na siya? Naa sa doktrina Kristiyana. Kung mauna ang imong sundon, ang sa doktrina Kristiyana pahinadiyas. Domingo nga adlaw, maigo ka sa gisulti sa Marcos City pagkadto sa 9. Walay pulos ang pagsimba nila kanako kay ilang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. Gisalikway ang sugo sa Dios og mao ang gipalabi ang mga pinalaton-laton nga mga sugilanon. Mga igsoon, ang pagpili na aala na kanato. Siguro ang imong kaluwasan ayaw padayon sa diha sa limbong nga ginabuhat ni Satanas. Limbong nga ginabuhat ni Satanas. Ginalimbungan ang tao para makalapas ka sa sugo sa Dios. Kaya ang Santiago 2:10 ang nagatuman sa kasuguan niya magalapas sa usa ka bahin malinapason sa tanan. Mao nang bisan ang Sabado lang ang imong lapason. Ang ikaduha nga sugo nga dili magbuhat og larawan, wala ka nagalapas. Pero ang Sabado imong ginalapas kay Protestante ka, Domingo ang imong simba. Gilapas nimo gihapon ang bilog nga kasuguan. Gilapas nimo gihapon ang tibuok nga kasuguan. So walay malinapason nga makasulod sa ginharian sa langit higala. Mao na nga siguro ang aton kaluwasan dili ni palagpat. So igsoon, samtang wala pa mag-abot ang pagsira sa kaluwasan, timbang-timbangan na. Mapabilin ka ba diha sa Domingo nga pagtuman kag Domingo para malapas nimo ang Sabado?
Kung Sabado trabaho ka, kung Sabado di ka mo simba nga unta, mao man na ang tuyo sa Dios nga gihatag niya para ang tao makapahulay ug makasimba sa Dios. Sa pinadayag 14, simbaha ang Dios. Nga nagbuhat sa langit ug yuta. Simbaha siya. So unsa nga adlaw nimo sa simbahon? Sa adlaw sa Ginoo. Unsa nga adlaw sa Ginoo? Ingon sa Biblia, Ezekiel 20:20, Ezekiel 20:12, og gihatag ko kaninyo ang akong adlaw nga igpapahulay. Sabado, adlaw sa Dios. Adlaw nga balaan. Ikapito nga adlaw, ikaupat ka sugo sa Dios. Sunda ang Dios. Dili pagsunda ang Roman Catholic. Ang Dios ang sunda. Walay dinalan sa balaan nga kasulatan mga higala nga igsoon nga nagsugo nga dumduma ang Domingo nga adlaw. Magpahuway ka kung Domingo, magsimba ka sa Ginoo kung Domingo. Walay nagsugo diha, walay mabasa diha sa Biblia. Mga limbong ka na nga pamaagi sa yawa para nga ang tawo magtuman sa Domingo, magalapas sa adlaw nga Sabado. Kay nakahibalo ang yawa nga ang malinapason iya. Nakahibalo ang yawa nga ang mga malinapason iya mao na ginagiyahan niya ang mga tao sa paglapas. Mao na mga igsoon. Gusto ni Satanas nga ang mga tao makalapas sa sugo sa Dios. Mao nang giyahan niya ang tao nga maglapas sa sugo sa Dios. Simba lang, tuo lang ka sa Dios, simba ka lang kung Domingo. Basta lapason mo lang ang adlaw nga Sabado, ang ikaapat nga sugo sa Dios, lipay si Satanas anan.